serbisyo sa bugas bisan pa sa gipagawas nga executive orders dito nagtumong sa pagpapus-ol sa taripa sa imported nga bugas. Wonder sa laing bahin sa atong sport, Cavaliers giusban pagsilod sa Hawks. Atong gawaton ang dugang detalye ni Wonder Ken Tanduya. Wonder Radio Live Report. Tuhagsa sa Atlanta Hawks ang inilong ug leading Cleveland Cavaliers na 117 o 101 high score sa NBA Cup sa Atlanta Estados. Ang Cavaliers nagauna sa team standings nga nabitbit og 17 wins o 3 loss record nga wa kalihay sa nagdilaag nga opensa sa Atlanta Hawks nga gipanguluhan ni All-Star guard Trae Young. Nakahimo og double-double si Trae Young nga 21 puntos ug 11 nga assist miamot po si Jalen Johnson o 17 puntos, siyang ka rebounds o 7 ka assist. Balansi nga opensa ang ipakita sa Hawks kay unang ka players ni ini ang naabot sa double-digit nga scoring. Si Darius Garland maagi pasandigan sa Cavaliers sa iyang 29 puntos o si Evan Mobley nga miabot og 24 puntos lakip niini ang 7 ka mga hansa. Ikan sa Juan Rajin News Center, Tandoy, ang pinakamasanigan sa Sulasyo Publiko, Juan Radyo. Mga ka-wonder, alam sa itong gamitan o mga user sa RSP, mga produkto sa RSP, Lifecare Marketing Incorporated, o sa itong mga dealers o mga Wonder Radio Realista Coordinators, nagsugod na itong Christmas promo sale, sugod ang adlaw hangtod 10 ug 4 nito Industry 24. Alang sa itong mga dealers o Wonder Radio Realista Coordinators, 35% ang mga bill ninyo sa mga produkto sa RSP Lifecare Marketing Incorporated. O 30% sa mga bill sa mga dealers only. 20% alang sa mga person with disability o mga senior citizen. O 15% sa mga bill sa atong mga walk-in customer. O sa mga ka-wonder listahan na itong tindahan sa RSP Lifecare Marketing Incorporated. Kaya nagsugod na itong Christmas promo sale. Pamalit na mo sa itong mga produkto sa RSP Lifecare Marketing Incorporated sa upos nga presyo. Ay napaglangan niya ka-wonder, bisita na sa atong tindahan sa RSP Lifecare Marketing Incorporated. Mga ka-wonder, ano dapat tayo pag-imuon nga orientation kaya sa may barangay Maganon Kulangko covered court diyan nila mga ka-wonder. Ilagi ka na ni 7 Iris River Jade ang pag-coordinator at hindi na sa buntag mga ka-wonder. Among ipasabot niya kaninyo mga ka-wonder kung unsa ang Wonder Radio Realista Incorporated.